Arimen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Althea, ginaingon, duha na kauyab ang akong naagian, apan ikaw nga ikatulo, lahi ka. Ingon sa, dili katuhuan nga, mao na imong ganahan, mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong, mahikalimtan. Hindi na tinuod. Di magkaimo na si Arnold na ako. Ako na yung gigog ba ako lain. Gadog naghilak makanas Althea nga nagtubag siyang cellphone. Nandun ako si Arnold. Uy, Nakikita ko niya. unsa makaday na hitabo? Nganong naghilak man siya ug adtuon niyang iyang uyab? Nakapamabdos og laing babae si Arnold. Ma. Mao na isulti siyang amahan nga nanawag na ako. Agoy, di na gyud mahitabo nga kamo pa'y magdayon na kay nakapamabdos man si aglain. Ikaduha na ginin akong uyab si Arnold. Nga nakapamabdos og lain. Si Ervin ang una kong uyab, walang gihapon. Wa may magdayon kay nakapamabdos pa og lain. Naunsa ka man taon, uy, di malas ka maglaki. Ato na ko sa Arnold, ma. Pugso na ko siya magtaban mi. Aron kami gid ang magkadayon. Magpalayo mining dapita, ma. Ubog ko itong higayon na dahi. Nahitabo mi. Basi begoy nahitabo ninyo ito kayo na. Basi kaya lang istorya nga may nahitabo ninyo. May nahitabo yun na mo dahi. Kay, di mo ko totally hubog yun. Kabantay ko, anak-anak ko dahi mo. Anak-anak ko. Kabantay ka dahi. Nainumdum ko sa nitabo eh. Timing mas ito nga. Kanabang, dito kara kong gana sa sex ba? Ano dahi? Kalit ko niyang giubuan. Gising along ko dahi. Lurat ako mata dahi. Kay ba man po ko, ana? Lagi, gibaw man ko, kabantay mo ko, dahi. Pero ang katong kalit ba, gana man ko dahi. Murakog nawasan, murakog nawasan. Nga naman man ka magpugong si mong gana, nga ni aram ng tako, di ba ko kahibang mo balibad? Kuan dahi, kabantay ka ng, murakog na da ba dahi ba? Da ako sa akong emosyon dahi, da ako yung ko ato dahi. Paghubo na siyang panty dahi.
Maumay nasingo na ko day nga. Humot kayong iya haday. Oh, ano, humot kayo. Pero medyo dako na kayong iya haday ay. Naglambi naging agi day. Unya. Matong gilamian mo ko rin. Gikao na kong iya haday. Humot mo kayo, humot man. Kung tinuod pa kang nahigugman ako, magkapugong kaunta sa imong gana. Diyan naging ko nagmahay day. Diyan, nagkakuha ko 4 ka rounds day. Ha? Mahay na ko day. Tulo naman kahit na sige nga, abot mo upat. Tinood day, mas labi giti ka day. Kay, may masigay ka mo drive day. Kabantay mo po na. Magtaban na lang kita ba? Sige na, magtaban na lang ta. Taban? Aron kita kay magkadayon. Saylo ako day. Pero, ilaman kong ipawanted sa kuan day. Doon na kay igsuon. Ya, pulis sa bato day. Kundi ko mga asawa siyang igsuon day. Ipawanted ko sa duha ka igsuon niya day. Libog day no. Pero ang akong yung klarohon day, doon na say duha ka igsuong pulis. Ipawanted ko. Kundi ko mga asawa niya. Ay, ilang ipalabas day. Akong gilugos ang ilang manghod. Nga sa ato pa, magpakasalkit ka niya, mao pa. Oo. Kay mabdos na siya sa akong anak day. Ay, maluway ka day. Kanang sabtalan ko day. Siya nila akong piliun kay doon na kami umaabot nga anak. I know. May lalaking mamisita ni mo karong gabi eh. Ma. O, nakauyon pud ko niya kay buutan man siya sa akong tanaw. O, doon na sa siya nindot nga trabaho. Maayo noon kung mauna aron malimtan mo na tong Arnold. Kung makauyab na onya miniyama, hingpit ko na gyud onyang makalimtan ang akong uyab sa una. Pero ang pangutan na anak, kung dili ba kaha na ma-discourage tawhana kung masayod siyang di nakaputli. Mao sa bitaw na ako nabalakan. Mao nga, sultihan ako siyang daan, nga dili na ako virgin ma. Kung musabot siya na ako, maayo. O kung di siya musabot, di siya ganahan nga di na ako putli. Di na lang sad ko musugot niya, uy. Maugyod, lisod nag-igo ka lang tilawan o niya pagkahuman, likayan. Kung okay na gani siya nga, dili siya mo'y unang laki na ako. Sugto na ko siya, ma. Og hagdon ko dayon siya og kasali. Salamat, Day Althea. Nga, gisugutayin ko nimo. Tungod kay buutan ka ni Boy. Manginaot lang ko nga ikaw na gyud ang lalaki nga para nako. Pila na kababae ang niagin ako. Apan silang tanan akong gibuwagan. Kay wa ko makauyon silang batasan. Ug manghinaot ko nga ikaw nang akong gipangita. Pero ni Boy, moprangka ko ni magsulti ha. Duha na ba ka lalaking miagin ako? Sa lakto, dili na ko virgin. Okay, rekit na ako, Day Althea. Ang importante nga mahal ti ka. Ug muprang ka lang sa kuning magsulti. Gusto ko nga kung mag-sex ko babae, gusto ko nga inikaon ako sa iyang ubos. Original ang baho nga akong mahanggap. Ha? Unsa? Maunay iyang gisulti nimo. Oo, ma. Ang butoy, bakit to siya magkomedya lang? Ganahan siyang babae nga unsa ganito. Ganahan siya babae nga, inikaon ko nun niyas ubos. Mao'y mahanggap niya ko nun ang original nga baho. Halan. Kana ko nung uwi kaliko. Binuang komedyante sa nang tawhana da. Mao gyud.
Klaro kayo ay nagkomedya na to siya. Kisagong lakihang ganahan mo kit-kitog ubo sa babae nga way ligo, oy. Kabaho na, o. Mulang. Baho kay na, oy. Kanang giingon nila nga murag ginamos ang baho, sayop na. Kung wa tay ligo ang ato, ang ubos ato, mas baho pas ginamos o tinabal. Maong maligo, ginta, aron ta muhumot. Karong Domingo, mag-date man ni. O ganahan ko niya kay dako kay siyang tao. Unya, macho kay klawas. Unya, hagda dayo kasalha. Aron maminyo ka na, og makakita na pugkos akong apo. Okay, day. Niya na tatungod ning motel. Kining dong, ang pagtawag ra ba ni mo ganiha ba, wa ko makakaliko kay imo man kong gipadali-dali. Kanla. Manay gusto ko. Nalipay man siya mo ko'y liko. Tana, day. Manawon na ning auto. Kaya labi na kayong kauno ng imuha, eh. Labi nag... Wakay kaligo. Kang lamia sa mga bate. Tana, day. Tana, day yun. Dungin mo. Sa mo tumilaptik sa kong puspon. Wow, mo. Naghupat na giday kasi mong brief. Pagunita ko Uy, katuskig ko katampok. Huwag taas pa yun. Sa tanang laki niya akin ako, kining imong pinakatampok o pinakataas. Kanon ko ni Pi. Hindi mahuloy. Inaya. Inaya. Halik na ni Pi. Yakan ko na ni Pi. Ayos na, day. Kaya ikaw ako sa nang kauno ng imo, ha. Sa dili pa na to isud. Alibi, ako ni kaungon. Ni Boy. Kumot ng imo, eh. Ingnon ka nga. Wa ka naligo. Nga humot man kayo, ni. Oo, dong. Abitaw ko'y liko. Pero ang akong ubos, may akong gisigurog limpyo. Akong gihugasan o niya gipahumutan. Buisit, ano, eh. Daan ko na ikaw ang giingnan nga gusto ko og kanang original nga baho. Manggawas ta. Ha? Nawa kong gana. Magbuwag tang duha. Ni Boy? Ang amahan ni Boy ang naa sa silong, ma. Oh, kadaugat to kaw. Kamo ang pag-istorya. Ngano siya man ang niya. Si Niboy man akong gusto, ma. Human ko nun ninyong istorya, si Niboy na ang muanhe. O, ma, manaog ko silong. Makiksulti ko siyang amahan. Gwapo ba iyang papanak, pero may nabantayan ko. Ha? Unsa may nabantayan ni mo? Pagduol ko niya, unya, humot kay ko kay bago kong ligo. Mura man siyag nangus mo. Naguba ang nao nga, nisingos akong kahumot. Ha? Ilagid tingin ng kaliwat nga di sila ganahag humot. Gusto silang babaeng baho nak. Unsa? Sir? Kung mo, Altia, mahal kay ni mo, mahal kay ni mo si Biboy nga akong anak, ha? Pero tumani lang siya siyang gusto, ha? Kung maligo ka man gani, gid no? Pero kung mag-6 mo, timing nga gyud nga wakay kaligo. Ganahan ka siya ng mga buwaon. Buwaon ba? Kaya mo na gusto niya nga anak, mao na gusto sa kong anak.
kanang mukhaon anang murag buwa ba? Ha? Nga original ug baho. Kanang mura bitaw amaho nga duhak tuig way hugas-hugas mo na pilit-pilit ra ba? Lami kay na. Ingon ana gid ay siya ganahan. Liwat na siya na po. Uy, Kan mahong butos na ibalam. Tindot kayo. Why gusto ko? Mga gibangsawa ko ni nga akong katong namatay niyang inahan. Mumaog itong buhuagit. Kay, dili mo itong maligo. Tindot kayo to eh. Mao nang ganahan. Paborito na namong Pedro og ni Danik. Mao na gusto na mo. Kaya mga bay baho kay ba? Bahala humot sila awas mo baho kay di lang natin sigutan. Basta mo ito ka ng murag anay ba, ha? Mo rin gusto ni B-Boy. Liwat mo na kumata, sige. Iing na si Nipoy, sir. Nga tumanan ako siya siyang gusto. Gikan karon, dili na ko maligo. Para baho gid ko, inig-jar-jar niya na ako. Simuta ko na to eh. Simuta. Oo, yun lang, sir. Mo rin gusto ko anak re. Sige. Paniyo na ko si B-Boy, ha? Huwag na din sa mama ni mo. Nga isa siya paligo, ha? Ha? Nga alam kay labing madaling panahon, ipakasal tayo mo. Pakasal mo si B-Boy. Nakasal gid mi ni Nipoy. Ug happy na kayo siya, uban ako. Kay ako mo siyang gitumanan siyang gusto. Kadadog na mo, baho gid ko, kay di man ko maliko. Mao kito mga kasama ang kaagi ni Altia, dinhining tulmanon. What's the style? Dili maligo kada dog style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Production Center.